Gihigpitan sa kapulisan sa Talisay City ang mga magbisikleta nga musaka sa barangay Manipis sa tungod kay naobserbahan nga wa motuman sa social distancing. Ang report ipanangat sa pagbalik ni Chona Carion. Ning na sinating pandemic, daghan na ang nainganyo nga magbisikleta kay gawas nga apektado ang naandang transportasyon, gihulagway kini nga pagpalagsik sa lawas samtang habi alang sa uban. Usa ang barangay Manipis nga nagsaan sa mga bikers, ilabi na kun holiday og weekends. Apan nabantayan sa kapulisan sa Talisay Police nga adunay mga pipila ka bikers nga wa mag-obserbar sa social distancing, nga kuyaw nga hinuong hitaptan sa COVID-19. Hinungdan nga giistrikto na ang musud sa dapit. Matag biker nga mosulod sa barangay Manipis pangayuan sa kapulisan og identification card ug quarantine pass. Ang mapakyas pagpakita niini dili pasudlon. We're doing this to sustain the gains that we have. The momentum is in our favor, so let's not waste it and let's observe health protocols. Nang hinaot ang kapulisan og mismo si Mayor Samsam Gulyas sa pagsabot sa mga bikers, gumikan kay kaayuhan man kini alang sa tanan. As far as social distancing is concerned, mo na importante na to because we want to remain vigilant in our fight against COVID. Gawa sa bikers, gipahimangnuan usab ang mga manindahay sa dapit sa social distancing o pagsulob kanunay og face mask. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bista.